Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nangutana kang Hesus ang mga tinun-an nganong nag-ingon man ang mga magtutudlo sa balaod nga si Elias maoy moanhi pag-una. Si Hesus mitubag, si Elias una gayod nga moanhi ug andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo mianhi na si Elias, apan wala moila kaniya ang mga tao. Hinunua ilang gibuhat kaniya kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi ang anak sa tao ila usab nga pasipadan. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga nagsulti siya mahitungod kang Juan nga magbubunyag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang mga Hudiyo nituo sa gisuwat ni Moises, pero wa sila makaamgo nga natuma na ang mga gisulat ni Moises ug sa mga propeta, pero mituo sila kay sige man sila basa sa Bible gani gimemorize nila. Hasta pagod ang mga lugar, hasta pang mga tao, gimemorize na nila. Kita, wa man ta ka-memorize na. Kinsa ninyo dinhi ang naka-memorize gyud sa Bible gikan sa Old Testament nga ris New Testament. Jutay ra kanang atong mga Catholic faith defenders, kanang mga debaters sa Bible nga naas lain-laing mga sikta, posible nga naka-memorize na sila. Pero ang pangutana, ngano man nga purti man unta nilang tuon sa Bible, gani gitudlo na nila, sama ni karong Ebanghelyo nato, pero wa man sila kamatngon nga natuman di ay or natuman na ang gisuwat sa Biblia. Para gud anang maingon ka mo abot karon si President Marcos unsang orasa? Ingon, padanglitan ba ha? Padanglitan lang. Ingon, alas 9. Inigabot ni President Marcos, magsige lang kag-ingon nga, wap aman mo abot. Pero nanagod, nag-speech na gani. Unsay mo itawag anang tawhana, gasige siya paabot di President Marcos nga mo abot, pero gatok na si President Marcos, gasige lang yapon siya paabot. Unsa may imong itawag ana niya? Ha? Sige, ligay mo tupad sa untay tawag ni mo ng klase sa tao. Ha? Nanagatok na. Pero sige, wap. Kana lagi si President Marcos, bitan ng gatok. Dili na mao. Mao na ang mga Hudiyo hangtod karon, nagpaabot pagani sila sa pag-abot sa Mesiyas. Ingon, nanao. Nanudlo na gani na, nagsigi na gani, nag-ayog mga masakit. Di na mao. Mao na lagi na. Ingon, ilansang tanas Crosby. Hasol ba na niya? Ngano mo man sila kamatngon nga sige man ta silang basa. Pag ingon ganing Herodes, katong niabotong mga sa tulo ka hari, niya, nagubot man to sila. Natawo na ang Mesiyas. Nang nagtuon sa mga bituon ba, gitigom na yung Herodes ang iyang mga advisors, kato mga pare, mga kuan nila, mga wise men. Siya tinuod nga niabot na. Siya, kay anha man kuno na matawo sa Bethlehem, sa kaliwat man na ni David. Pero wa gid sila kamatngon nga natawo na. Ibaw mo kung si rason. Wa?
Hasta ako wa sa kukibo. Bitaw, lisod bitaw ko. Ano? Kay mahibong gatuon. Parihar ko na nang magtuon kas imong leksyon. Magtuon kas imong leksyon. Nya, moingon dayon ang kaning imong teacher. Kana ganing, kuan ha, karong Wednesday, atong exam. Nya, Friday karon. Next week, Wednesday, mo atong exam. Study very well. Study na kagmayo. Study na ka. Pag abot na sa Wednesday, ingon na ang imong teacher, get 1 whole sheet of paper. Saman, mo kuha ka dili. Unya karon kay ang nisod dito ang kanimang ang sa tawagan na kanang nag-apprentice, ang sa tawagan na practicumer man mo inisod. Get 1 whole sheet of paper para sa exam. Mutuo ka dili. Uy, tubag. Moto. Nya di man na mo ang imong teacher. Di man siya ang teacher nimo. Katong niingon nimo pag Friday ba nga, prepare for the exams on Wednesday. Nya karon ang nisod, di man ang imong teacher ang practicumer man. Get 1 whole sheet of paper for the exam. Moto ka dili. Tubag mo eh. Oh, nganong mo to o man kaniya? Kana, makaingon ka, akan eh, kay nisod, niya, mao ang message ba? Get 1 whole sheet of paper for the exams. Mao masa na ang message dito. So, ang nganong wa man mo to o ang mga Hudiyo nga si Elias ni abot na. Pero ang niabot, si Juan nga magbubunyag ang igagaw ni Jesus. Mo'y niabot. Unsa may gisangyaw? Biyai ang inyong mga sala. Andama ninyo ang agianan. Unsa man say mensahe ni Elias? Matud pa ni Jesus, ug mao say gitun-an sa mga Hudiyo, moabot si Elias aron andamon ang dalan, andamon ang katawhan sa pag-abot sa Mesiyas. Unsa man pag-andam? Biyai ang mga sala. Nya karon niabot dili si Elias katong Elias nga gida matud pas unang pagbasa katong gidaba sa chariot of fire. Ang niabot si Juan nga magbubunyag nga nagkaon lang og locust og honey didto sa kamingawan. Niabot wa gisakay og katong sa nga ana karwahe nga nagkayo. Awa sila mutuo. Didto man sila nakafocus sa gisakyan sa physical nga kaning appearance ni Kuan ni Elias. Wa man sila mo focus sa message. Mao na ang mensahe mao'y importante kaysa tao nga nagsulti. Ang mensahe ba? Mao na was la mo tuo. Pag-abot ni Jesus, niingon man ang hari nga moabot og mo kuan buntogo niya ang tanan niyang mga kaaway og iyang balikon paghiusa ang Israel og mahimo na kiningging harian nga dili gayud malumpag. Uy, pag-abot sa nag-ingon ako ang Mesiyas, wa man ka eskwela, anak man ni Jose og ni Maria nga mga pobre, yati sa nun. Pero ningon si Jesus, tukuron ko pag-usab ang gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan o gani miabot na kini. Di ba? Guban ninyong templuha, tukuron ko ni sa tulo ka adlaw. Uy, wa na sila mo to. Pero ang message, mao, ang naong mas tao ilang gitanaw. Pero kung karon God, panalitan, misa ta karon ya maingon dayon nga manimba ta kay Father Siano mo misa karon. Sus ang nisod kay si Father Arnel man. Unsa man niya isulti? Uy, di man day Father Siano. Oh, di na ka mulakaw na kangadto. Di man day Father Siano uli lang tao eh. Unsa may message nga dadon dire? Ang misa, ang instrument sa pagmisa, dili na mao ang misa. Ang misa
mao ang gi-celebrate sa instrument. Ano mag-agad magkasnaong sa gamisa? Nyarog pananglitag na insultuhan kang padersiano, nakasabaan ka, inigsunod ni mong simba, yan nasa di buang-buang ay, di na kong simba. Nga naman, kaya ang imong gisimba, ang instrument, dili ang misa. Pareha ko na igabot sa imong bana, hubog kayo. Sa may imong isulting. Ha? Animal. Nga, anong kahubog-hubog man ka? Hiinan ti kang ay paghubog-hubog. Buang-buang ka. Wa ka kahibaw, nga kana din iyang kahubog, mauna din na ang katumanan sa imong gisaad sa simbahan nga sa kasakit o sa kalipay. Nalimot ka na ang kasakit o ang kalipay, imo din ang gisaad. Lipay ka katong ni uli nga dili hubog, karon gisakitan ka kay hubog. Pero mao din ay katumanan. Kung nakakita pa lang unta ka, maingon dayon ka, salamat Ginoo, natuman na gyud. Unsa man ang kasakit kay gahapon kalipay man to, kay tarong man kaining naglakaw, karon na kamang nas kahubog, kasakit na ni. Di ba? O niya, kay pagpangutana ni mo siyang kwarta, wa na may kwarta, nakautang pagyod sa iyang giinom. Porti ni mong sukwa, buwagan ti ka, irresponsable kang animala ka, irresponsable ka. Pero nalimot de ka, nga natuman sa detong imong saad, nga niingon ka, sa kahamugaway o sa kapitos. For richer or for poorer. O karon kay wa na may kwarta, di, poorer. Katong ni aging buwan, ni rimit magdako, richer. O, di ba? Pila ra may pag-ingon, natuman na. O, di ba? Nya masuko pa ka sa imong bana nga nangutang. Dili, magpasalamat ka. Dong believe jud ko nimo, gigamit jud kang instrumento sa Ginoo aron matuman ang akong gisaad nimo 14 ka tuig ang milabay. Nga naman, karon pa jud ko ka-experience nga wa na gitay malungag. Poorer. Di ba? Salamat ningon sa dang imong bana, di ay sayon dayo guol biya ko nga wa na kay gikaon. Ingon ka sana all. Di pagsunod ana, din agyon mo ang imong bana magmatngo na to siya. O di na nasan mo gitawag og better. Di ba? Di na sad worse. Onya karon kay na stage 3 cancer man ka. Unsa may mo isulti? Natuman na in sickness and in health. Di ba? Sickness naman ron. Onya kay ni stage 4 man pagkasunod buwan. Mingon dayon ka, hapit na matuman. Unsa man? Till death do us part. Oh, di ba? Anong magratol-ratol pa man ka dito, siging pakimo, siging padialysis, nga hapit naman mo abot. Nya usahay ra ba wata kahibaw ani maratol to. Hala stage, hala. Naday gibutang diha nga di ko mas stage 4 kung 30 anyos pa ko. Age doesn't matter. So ayaw pagpilo, wala ka bata pa, ayaw, kaya ako pa kayo na siyang mission sa kinabuhi. Nga naman ka na mga tiguang galisod o lakawa na mission. Ikaw ragay doon na mission. Nya ka nang ga, kadaghan na din yung mga tiwasunon, mga maginay sa'yo kayo magrosaryo. Kahimo ka ng misyon na. Lisodoy, di ba? Mao na nga, ayaw pagkuan. Ang importante, natuman ba ang mensahe? Mabatan nang maingon sila nako, Padir, natuman na ba nga matapos ang kalibutan? Kining ato karong nakita nga mga signs, mauna ba ni siya? Nako, focus sa message. Niingon si Kristo, kung mahitabo na ning tanan, duol na. Pero wala pa. Duol na. So duol lang. Ingon siya, unya Padir, kanusa man ay matapos? Nako, inig hunong nga ng imong ginawa tapos ng kalibutan. Unsa kinsa pa may mo paabot kun wa na ka maginhawa. Inshallah pa diro simba ko sa pader simba ko nako oy kana diha ka nalipat
Kaya nagsigi kag tanaw nga mapawong ng adlaw, wa ka kahibaw nga inig kapawong des imong mata sa imong pananaw ug hunong anay imong ginhawa, natuman na ni end na ang kalibutan, end of the world na. Kay di naman ka maginhawa, unsa pa may world nimo? Amo na. Nya kanus man na mo abot matud pang Kristo sa takna nga wa nimo paabota. Karon kinsa dinhi ang nagpaabot nga mamatay siya taas ang abot. No nay usa kana di na makalitan. Hinaot unta karong hapon wa na siya. Ang uban wa magpaabot. Simba ko pa simba ko. Wa man ka magpaabot di sad ka kakita sa iyang pag-abot. Naa gani nagpaabot, nagstudy gyud pero ang ilang gitan-aw base ra sad sa ilang rason, wa sila motuo. Ang message mga igsoon nag-ingon si Kristo, paabot mo. Mo nang niingon ta sa atong salmo, sa to, pabalika kami kanimo, pasabot anha mi mo balik sa imong mensahe, pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami. Kano sa man ipakita ang naong sa Ginoo nato? Ipakita niya inighunong sa atong ginhawa. Mo na karon pagbantay-bantay mo basig usa ninyo mo end na ang world. Now, mo na samtang wap amo end pamalit mo og slat. Ngano man kay kada nimo palit og slat natuman dayon ang plano sa Ginoo nga nag-ingon ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kabos kay atong simbahan karon nagkinahanglan og daghang slots nga paliton aron matukod ang kumbinto. Kabos ang atong tumong niini karong pagbaligya aning ikhak nga tag 100 pesos per slot para aning buwan sa Disyembre. Ipanghatag nato sa mga 3,000 ka mga kabos nga mga pamilya dinis atong parokya aron sila makatagamtam o gamay kalipay. Mo na inigpalit nimo aning ikha nga 100 per slot, idad ko halad alang sa kabos, natuman ang sugo or nakatuman ka sa sugo ni Kristo nga unsay inyong buhaton sa labing ubos mo'y inyong gibuhat nako. Nakatuman sa kas pag-ingon ang imong kwarta ihatag ngadto sa mga kabos. Di ba? Unya kay di man ka mo palit kay imo mang ipariban sa imong buhok. Imo mang ipalit og bag-ong set sa mga make-up katong mga lipstick para pa ana-ana sa pilok, ana-ana para pamadlis anang imong kilay. Nakatuman ka ba sa sugo sa Ginoo? Ugwa ayaw idayon. Sige, manindog na ta katong gustong motuman sa sugo sa Ginoo.